Hi guys, masyong buntang ninyong tanan. Kakang nakupan guys, dinang-ag. Kamunggay baby, butang natin. Si Junjun nanguhag kamunggay dito sa ikaw naman sa okra guys, ano naman yung okra, tulog ka buo. Ikaw naman, sa mong tinanom. Nakakuha na dahil sa mong okra guys, tulog ka buo. Tulog ka buo. Kaya kung butang sa nung-ag. Nandiyan ay nagka-hup-hup kay malata na. Ha? Nandiyan ay nagka-hup-hup Ano yan, na kay malata na. Wa ni abono, wa ni kuan, oh. Mangutan ko guys. Ako'y patong na Andrea. Kamunggay o ganang butangan na sayote. Gabi nagsabot-sabot mi ni Junjun nga magkuan mi. Mag-jogging na ko na mig hinay-hinay para na-exercise pud ba. Para magkasiga ka juguan, may kalahos. Rabiguan gabi ang kasiga. Wala na pud dali mi oh. Basta nga ron pa dong December taguan na. Takang paday ko sa ako ni mama guys. Nakatakang na ko sa mga humay to ah. Mais na lamay ang tak. Ngit-ngit tagamang kusina guys. Kaya isa na lamay ang suga dari. Kaya katod to. Hindi siya musiga kay nagabaag ka ng sweets. Hamo pa nang taligan mo na ngit-ngit. To ilami mag-vlog dari kay ngit-ngit. Naning uwa na gani pod. Uwa na pod guys. Yun. Hindi sa dubiyahe guwan. Taguan na. Magaros ako na rin kuan guys. Kamunggay. Yan. Magutan na po. Butangan na kuan guys. Sayote. Diyan. Parisag sinugba nga buwad. Lami kadyo. Kay kuan man. Basta tinguan. Lami kadyo kag butan. Parisag buwad. Ading ginitag ang gilot o gabi nga tanghon na tanghon nga isagulan ng krining baboy may sila na magabi na paman mo na si mama tuwa na sa kuwan tindahan garosaryo kada buntag mo siya mag rosaryo nakadagabi po bago matog rosaryo diyan nagaman makapre na dyan sa tindahan diyan sa rin tiwasan guys kaya ang gibuhat ngit-ngit ngit-ngit na rin. May lami mag-vlog kay ngit-ngit. Matag. Wak-wak. Nilaw na rin nag-ukra. Tulog ka buo. Nagangutan. Ang kamot ka dyan tangad. Yan ang pahumukon karong makadot si mama. Nagpamaw sila guys, jadi na ready na ang kwanigiyan gamit. Nasuot na ni Jagijahang PE. Jagidadani Jagijahang kuan laptop. Salamat kayo sa sponsor Dani. Okay. Gamit yung kadyo ni Gian. Adlaw na ko kapas ano. Adlaw. Gamiton na. Halos everyday. TV guys, gayaw-yaw. Saba. Kawanon ra ba? Imong pajong. Kami payang diri. Mga jo kay sakto ra nimo gimuhang PE. Sakto naman medium ra gani eh. Mano yung soton naging trans? Pero ingaron pwede po sa adlaw. Wash them. Kung wash day pwede ra soton. Unsa nang oras ha? Make up. Nandaki make up na na. Effective din mo. Yung petroleum makakilay. Petroleum jelly. Baga akong kilay ano. Meron.
Ganun ganan makagpabagag kilay. Wala na kay nindo tanaw. Kilay mangkaway mo kilay tugtubon din sulatan murang niya tigpong. Nga na kung silang mga baji. Ganahan man dig kilay tugtubon din sa pawan ni noon. Nga na kung mga baji. Pila na yung PG? 500? Mo nagibayran ni Papa? Nindot man. Sira mo? Simple mo daw, mabilin ko na dito. Tagduhan na kabag mo ang bitbitin kada adlaw. Mo ang laptop o gagi mo ang isa ka bag. Di delikado po ito sa bagra. Anin daw tarig butanganan diya mura mag maestro ge. Okay raw tatong sabag kay usa ra kung ganoon. Mara nakagkuan, abogado. Red kalimot, bay malimot ra ba ko sa basig imo nang ilapag dinhi mo madalan na. Yak na. Sita nga magbilig laptop dito. Ano ka na makalimot ka. Lit na mo. TG's pagani. Asa kuan? Naday mong tubig ang itong-tong. Nasa mo orang na skilid. Orang man. Balo na unsan ni bagaw eh. Nang gisigihan man nagtahi kay sige magka. Gisi Di asar tahi. dagi mo ang isa ka bag katong armor nga bag. Di lagi pwede kita kadagan kikog dawa to'y bulsa. Magsumok ko da kung gamit tanan dito. Mamalit ang utrong bag nga na bursa skilid. Nay dili jud diri skili dagag pakit. Yung para bahigong gamit di magkarambula sulod. Dagan biya ko pandalaw. Pagtaya na lang nagkuhan good bulsa. Si mama guys naligog sa zoo. Ligo inog sa zoo ngarang tugnawa. Des kuan ngarang kainit o maligo. Ngayon tong ubang viewers ng maligo butangan daw kuan. Ininit. Langging na di kuno makadaot kuno. Kaya mo ko tuningan viewers nga butangan kuno gininit tubig agiligo ni mama kay bugnaw. Hanggang nan ganiha di kuno kay makadaot kuno ng langgaw. Ha? Ano mo lang? Naging bawang ko doon bihay gapon. Siyempre mingon jugwa bisag na arong mapunan. Paras di mo basta Nung ka una ba nga kung marok ano ka. itong nabay sudo? Oro tagi mo ang bawon kada adlaw 100. Magasto sa ayo daga nagastuhan. Ano yan? Kuwang ra ng 100. Igo raman kay. Sakto ra pud na kwanto gapon kay gaplite pa ba ako. Ayo, mo din na ni mo sundo agapon di na kay utang. Buwan ka biyahe sa Kinakapliti. may bawang niro. Kinsa? May bawang ka biyahe gapon. O kuno kay bawon gay, o daw sa kabihay gihapon kay uwan. Tanta. Ay, parang lang guys. Ini-release na hotdog dito sa kwarta. Tara. Nakaw na mo diyang mabundak na puguan, sus, ginoo ko. Sa jug na mata kay magasikaso. Kamura pa yung magdugay-dugay. 20 ra ko ni mong baon gi. Tangon tayo. Jug padas nimo. Jug nanay baon mangutang pas kantin. Ako lagi sa una kayo ako. Kana ko di man ko muti mo basta nga runting ulan kay lapok kayo padung gawas. Makakaon lagi ko sa una be, nawa ko yung kwartang dala. Maro man ka. Ha? Di ka mauning bata, hindi nang tudluan kay mga yung munang maro. Wala ko'y kwarta. Kusay, di pa ko mamiliti. Sa kay bus, inigbalin sa konduktor sa likod at tubos tubangan. Pagsugat, ramihan ang mga Then pilik. ang gaba asa man punta. Ay, ano na nagaba?
Pag walang wala naman, di naman kada adlaw. Rato na yun. Ikaw na mo. Puya, nga may papasanan ko ni. Ayaw kabibad. Untog mo na. Ayaw ko may lingkuraran o tricycle di ay. Muna. Tabangin sa ko, bebe. Ako sa Diyo na mata, nagandam si Diyo ang pagkaon. Diya ka mo. Kamuray gadugay-dugay. Kaya mo kunin mo ang bitbitin. Haso lagi na mao pero ang tatog usara sa akong pagki. Wala ko problema. Namngita tagbag nga dako-dako. Mantay bugat na kayo. Asa na yung bag? Dira. Agkatong laptop. Bitbitin. Ayaw ibutang gigin. Ako anak ipit na gigin. Dili lagi maipit, buot man ni siya. Uy mo yung purpose ng bag. Iba. Naman si ko bili ng buot nga na. Sa imong bag ba? Ayaw ibutang. Ang problema lang lagi ang bag magkuto-kuto na mabungkag niya ni dito bug sobrang kabugat na ni mga notebook nagalisod na paglaptop. Mo nang bitbitin nagigid na nimo. Kinanglan ang laptop kada din kada adlaw. Og nara mag-present rag PowerPoint. Nako na mo kay maliit na mo. Sus ni mga bataan ni. Ang kaduga dyan. Ako arang sa Johanna na mata kay gandam sa ilang mo. Sila man day gadugay-dugay. Abutan nagmaliit. Sama ba? Sama ba ito? Bisa gini. Ako andam na tanan. Nagsila arang duga dyan. Mabundak ka na mo suwan ron. Hi guys, ito na sila guys. Nanggi ka na. Nandiyak kuwan. Lapok. Kaya kasi kajuguan. Nang si mama to naligo. Naligo si Jag sa Juhan. Tugnaw warabakar kasi kajuguan. Ang giingnan nga. Buta nga gininit tagijahang kuwan. Iligo. Kay bugnaw. Di kuno. Kay makadagot kuno ng maligam-gam iligo. Mora man pa yung na basahan dito sa kuwan viewers. Itong yung vlog dias ni Agi nga. Matangan kuno gininit tag tubig kay bugnaw kuno karong panahon na. Hanggang nan nga mag-init ko kay ang isagol sa ijahang kuwan iligo. Di kuno. Nasuko. Kaya di kuno pwede iligo na nga nga kuwan maligam-gam pero okay ramang good kana maligo kay nga na maligam-gam labi na kanang tugnaw ana deng sa mga laing nasud nga naman ay init ng ilang kaliguanan sa tawag dana hitir ay hitir ba tawag dana kanang imuhang pinduto ng tubig kerong maligam-gam ag mugawas naman ay ingana mama kay di man mo nandiyan nalipay ko kay hindi nga siya ganiha papalit ko na siya kanang kuwan okra kay siya ko nang ibabad sa tubig kay ano ko na siya imnan karong mulis ko na gidyan kanang kuwan sugar kay mamang to gibuhat sa kanang asawa sa ijang igsuon ba mo to nga nasubraan rapod ni usos na nuog tama na kanang kuwan sugar mo nas mama na kuwan inom ko na siya kanang okra nga nalipay ko kay medyo lang malagi unta og di magbag-og ijahang ko ano na una hindi kay namang pre-laboratory sa genetika ay nagkakuan ko no nagka 17 ba to 18 ana siya magpa-laboratory kuno siya kerong may bawan kuno ni siya og kanang minsan ako noy naitabo kuno sa ijahang lawas medyo lang malagi unta og naitambaw pud ang ireseta ang generika og miinom na sus ginuko guys mo gadyan na yung pirming giampo nga magkuhan siya si Jang kuhan ba kaugalingon medyo lang malagi yung taog na itambaw inaghuman og laboratory pohon mainom na kerong mabos-bawasan naghang kagawanan kay mag-mga ko guys labi na nga na nga na si Jay mga nakita sa laboratory ba nga nga na si Jay nakita si Jang lawas nga nandiyawa si Jay giinom nga tambaw kulbaan ko kay kanailang giingan nga
Hindi ako complicated. Kanang magdoble-doble na noon bang kanang mga sakit kaya siya giinom mga tambaw. Mo na yung giyampo sa Ginoo pirmi guys nga si mama. Maghuna-huna pa siya kuan ba. Kaugalingon. Kanang ningon siya nga may inom na siya bukra, nalipay ko. Gahapon siya nga magka-laboratory ko siya. Kaya makaibaw ko nung dyan, naon sa nakunog diyang UTI, yung katong diyang creatinine. Madyo lang malagyog na itambaw, uminom na. Diyan, salamat day kadyo ate, Ingrid, sa imuhang gift ni Gian, ng laptop, kay gamit dyan ni siya kadyo kada adlaw. Sakto dyan kati, hanong giingon nga, imuhang regalo ni Gian, gamit dyan ni siya kadyo sa pag-eskwila. Nagan kanyang salamat amping mo sa kanunay at tibuok pamilya nga arang ka buutan kadyo maluluyon og matinabangon nandiya daghan ingon nga ngano kuno sige nagniwang gitujo din na ni jaw kuan guys paniwang nga nag-gym na siya kinabuli mong gud na siya sa una mo siguro karon nga nagpursige na din siya nga magpaniwang naloy ko na nandiya sa una kinabuli na inan nga baboy, tambek kuno. Muna karon siya nga nagpursige nga magpaniwang kay tambek man na siya sa una. Eskwela na siya elementary nga. Pero na siya mabuli. Inan nga tambek kuno baboy. Jamo tong pag high school dapat ning buli ni siya nga baboy lagi kuno kay tambek. Mingaw na pud, kaya ako na may gajaw-jaw dari. Kay si mama to na po CR, naligo. Salamat po kay ligo na si siya. Hindi naman po ko magsigig apura. Kay sige lagi ni mong apurahon, mahiubos lagi. Nung nangara na siya nga, pasagdan. Diyan sa yung kanang sa pagkaon, sa isang pagkaon, di mo makasabot. Kung siya mo ang pagkaon, kay pangutanan na mo sa isang kanon. Musita raman ni noon dya ug naa na kay hindi naman mo kaon mo nang hanalaman na siyang utanan kada adlaw kamugay mo lagi laban na lamang gajud mi danhi. Pasalamat ko kadyo sa Ginoo kay si mama nakuha na siya naglahuna na siya kaugalingan nalipay man na siya kay ningus-us man og gamay agi jang sugar. Gawa naman po siya mukhaon o kanang mga budbud mga sa padiha nga tamis yung may mga suroy daning mga snack, mga torta mga puto malit man na siya ga sikad katong nakaibaw mi nga tas-tas na diyang sugar ninglikay na siya wala siya mamalit na tumidjang suki mga suman mo na nalipay siya guys kini usus man nagijahang kuwan sugar, matod pa nila gapon, mosos pa dyan puno na kay may nam na ko na siyang ukura nga binabad so nang nalipay na lamang ko malipay ko guys basta ngana na siya ba kay huwag kami mag-apura huwag kami moingan man hindi man siya kulbaan ko kay kalitra lagi na siya kabuhi kana magsigtigan ba nyo makalita na siya kabuhi yun lang kulbaan ko guys labi na nga kamera dari kada adlaw o si Junjun nun maguli-uli man ang Junjun kay lili-liun may dyan magdahil siya snack labi na ka ng mingaw muli na siya dari magpahuway gapon na siya kabiyahe kay uwan man tinguwan na ron kay paduong na sa December minukot ting bagyo na po mo na magampo na lang mga tas pirmi sa Ginoo nga iiway tas mga pagsuway kay Ginoo ra mga jud may nakaibaw sa tuang kahimtang ug katang kinabuhi matagadlaw. Hi guys, sama ako kumahaw diyan manglabas ako guys nagang banlawonon naghuwat nagang banlawonon bisa mo naman kag moinit baron nga lain magpanahon madyo kay morning gawas-gawas sa adlaw pero lahi ra jud murag muuwan pa ni pero okay raman kaya ramang i-dryer dahil raman po na nang ipangayhay. Hey guys, nagsugod na kukuhan guys banlaw
Diyan na des junjun yung kalit o gabot. Na Ito kung saging. Ang bidong ang. saging na saba. Wah, na pa. Wah, may isa ba? Anong ganing kay nanay wasing. Ego na naman magbanlaw, di na magkusukuso, di na kadyo kapoy ba. Masalamat kadyo ko sa nag-sponsor na lang mo ang washing. Katong amuraman ng tanang giutang sa do exam, da may nang-sponsor nga. Isa ko nang bayaran tanan, kaloy sa Ginoo, na paid na guys. Yan naming utang bayaran. Dako kadyong salamat sa nagpida ng amang washing. Hindi magtiwas ako guys. Sa nitiwasun nagkuhan banlaw kay ninginit na raba oh. Naninginit na raba guys. Medyo naman ang tawag din na nimuuwan. Nasa ni nga ako nun guys. Tiwasun kay excited kumukaon sa ginang ni Junjun nga saging. Managadyo ko pang laba. Managadyo guys. Oh, ginoo ko. Parang ka lamig maglaba, lamis binali. Ito guys, kaloy sa Ginoo managadyo pang laba. Sunod adlaw na pud, maglaba na pud. Ang medyo neto ang trabaho, isip isa ka inahan din. Di gadjud na mawasa tang kinabuhi na mo sige panglaba, naragajud na pirmi. Dali na ba? Sud na, naram kag sunod-sunod. Na sud tata. Na. Na sud na. Dali na ba? Masaran dyan ka, bahala ka. Sud na dali. Dali. Ngayon dyan guys, nga-relax. Humingaw ko ng kalsada. Diyan saging na din ang aga. Bukan kang saging ma. Naminig na yung ginamos. Kanja. Nara guys ang saging. Nanta po ito ginamos. Ayan ang ginamos kay. Hindi kayo tayo muna. Saging ra. Sausawan. Siguro pupunin na nat. Magidig datari po dyan siksi. Ngit-ngit dito yung mong kusina. Way saga. Minsan natin yung mong kusina dito. Mura itong langob. Way saga. Mga antag saging guys. Snack ta. Daang paniod to. Okay, alas 11 naman kapin. Mao na siguro na yung ipaniod to ng saging. Mabusog na ko. Diyan akong gabi. Mukhaon ng kanon. Saan ta guys? Ng kaon pus mama. Saging. Naman yan na isang sawang ginamos. Ginamos mga jimila may pares gani.